nga sugilamos kanginan, kumusta maayong adlaw no sab kaninyo? Niya na sa inyong hag-igalas kanginan, Ray Arellano. Nga mo paapit na sa ninyo ning lain na sang yugto sa atong sugilanon, nga makalingaw nga sugilanon. Apan sa dili pa, shout out time. Okay, shout out nga doon ni Manager Nilo Tario, Father Roy Aspera, Ray Hurbuda, Sumipo family o Dumagit family diha sa San Isidro Bohol o sa tanang nga tigpamatay sa tibuok Bohol. Unya Hinautan family o Gumupas family diha sa Barangay Napo, Alicia Bohol. Hubintino Sumipo Jr. Dias Taguig City. Lady Grace Lugis from Tagbilaran City. Raybon sa Luay Bohol. Ana Marie Diaz Rakasa dias sa Malungon, Sarangani Province. Gikan sa among writer-director, BSI founder OJ Kumpok Rakasa. Okay man usab, shout out usab ni diya sa Lutak Naga, Sitio Sayaw, Santos Biring, Pungasi, Konsehal Noel Alperes, si Robin Plaza o si Eper Plaza. Dihas gikan ni Pedro Pungasi. Kailan ko ning Robin Plaza kung ning migo dis pudro mo. Okay mga ila padayon ta. Ato minumduman nga magulanon in taon kayo ang bata nga si Gian nga nagpaabot nga nahatdan og pagkaon ni Takla. Tungod sa kagutom na ngayo in taon og makaon sa iyang salpahis kay amahan nga si Tokmo. Mura in taon og baboy nga gilawgan naglamaw ug gisapyag pagyon ug usa ka balding tubig pagkasalbahisa gyud. Si Takla usa magul-anon in taon kaayo kay managsama ang resulta sa laing doktor nga iyang gi pangayuan og opinyon. Sikan opinyon. Nga gikinahanglan gyud nga maoperahan dayon ang iyang inahan. Si Jigo usab gihimong under desire nilalat. Sabtang si Bogart o si Girly dito sa Manila, ingon nini ang naitabo. Mga ikalan, yan ay sumpay nga itong sigilanon, budbud o bibingka. Tamangin ka sa dinadaanan mo! Ha! Talentado ang probinsyano! Gusto mo nag-away? Yamat, Ragot! Ala! Yoy! Nanimahong away! Kung hindi lang malaki ang kahlawan mo, yalay ka sa akin! Ha! Ang totohan na. Siya pa'y nanasmag. Siya pa'y nasuko. Ayaw na lang tog to baye. Ay, dali. Palitin na lang hinoon ko og ice cream. Kanara day? Ano di mo? Mama, pabili ng ice cream. Bayad dayon, Bogart. Kedit. Uy, pagyod. Bogart, ngano ka? Animal bird fish. Pangag sa ilong. Nawa ang hupita ka. Nakutan ko. Patay. Kedit, katong midas maglago. Ngano man? Mautoy akong gidudahan nga may kuot sa kong bitaka. Onsa? Dili ka lang, girlie, ha? Pagitaon kong animal. Mooban ko. Tara. Dinito siya padong. Pero, hain itong animal. Wa naman din eh. Hinay lang, Bogart, tuwatan ako. Pas, girlie. Aron maapsan na to ang manguot. Bogart. Kinang makita na pa ko to. Kay tuwa sa pitaka ang tanan kong kwarta. Ay, Ginoo ko. Pagdali, girlie. At kakasunahan. Uy, ang langgam tabihan. 3, 2. Tana, milupad na pala yun. Hanggaw lang gama. Langay-langayan. Dali, sunod ako. Bogart. Pas! Animal. Huwag yun na to makita ang tao nga bidasmag ni mo. Asa magkitong salbahis? Pero Bogart, sigurado ka nga maotoy may kuot sa imong pitaka. Din may ito mo masayop ko. Bogart. Maunay mo doon sa mga mangungot. Kunuhay, nasmagan ka. Pero, di kuutan ka na di ay. Kinoo ko. Hunya, hunsaon naman lang ni Ron. Girlie Anthony. May kwarta ka pa bang lain? Wala yun. Bangag sa ilong.
Saktos timpla. Lalat, luto ng tinuwa. Kun mao, paghukit niya ko. Holat. Grabe, hari mo. Serbisyong lalat pa, Jigaw. Gipayungan pa ni mo pa dong sa merkado. Gipaypayan pa yun. Unya, imo pag yung kwarta ang gipangumpra. Unya karon, ikaw pa yung nagluto. Abusar naman iya, oy. Inana gi ko bay nonoy. Basta lab ni mo. Hahamakin ang lahat. Matupad lamang ang kanyang kagustuhan. Unsa? Malipayon kong serbisyo niya bay noy. Aron ining mga adlaw, makabot na ko ang tamis niyang gisugot tanakajigo. Wala, oy. Pero di man god. Mura ka naman good anak boy niya. Na, bay nonoy. Okay, ready na lamisa. Mga onya ta. Kini ba ko gipaabot? Kalamis tinuwa bay. Natural presko man kayo ng isda bay. No. Kaon magani kong dubok. Ha? Wa man lagi ni mo. Wa man lagi ka mukaon lat. Dalat. Lamigay ito dalat o. Ay, di kapoy mangkuko. Sa unya. Hungiti ko, pe. Ha? Bangag sa ilo. Unsa tulat? Hungitan ti ka? O, laki. Da pa man. Ansa man, di ka? Kaysa lain ko mapangit. Hungitan, uy. Suko, magani kog dili ko ni mo pahungiton. Laki. Maubag ko. Sige, nga. Kay hungiton na ti ka. Na. Niyaw. Ako na gud nila. Lami yun na muloto akong migaw. Sultihan ti kalat. Sugto lang ko nimo. Silbihan ka sa tibuok. Kung kinabuhi, andam kong mahimo nimong ulipon hangtod sa kahangturan. Maubag ko. Inaana ti ka alam. O dili kay kana lang. Kutob sa akong makwarta pohon o kita na'y magkadayon. Ihurot ko yun og limit nimo. Mao pa, Chico? Higop. Higop ni sabaw sa tinuwa. Higop. Okay. Kainit! Suri la. Tayo, magdali! Ani. Niya. Ansa na? Sakto na? Sakto sa timpla. Salamat, lat. Sige. Paypay ko, Chico. Wala, paypay na sa. Paypay, Chico. Pagdali, paypay na. Samtang maghungit ka na ako. Paypay ko, go. Matuman mahal kong lalat. Kana ba? Jesus! Kung mahal magkabuang, mabayot ko buang, bangag sa ilong. Si Mama Simala. Maayo kayo ang iyang pagkatog. Wala sa'y kaliputan nga may dakong problema sa iyang panglawas. Ma? Nagbata ka na di ay? Ma? Mangano? Maglisod ko sa pagginhawa. Unsa? Maglisod ko. Ma! Ma! Tabang! Tabang! Ana, daling kita bang si Mama Simala sa doktora? Diyos ko, maluwas lang uta si Mama. Ayaw gitugot, Diyos ko, nga mapildi sa siyang sakit. Ayaw intahon.
Apoy aglinakaw, oy. Nanghoy ang akong mga tiil. Pasensya ka na, ha? Sorry kayo. Okay. Pasensya ka na, girlie. Saan tamang wala na magutay kwarta? Unya, mag-unsa naman ang taini ron. Ambot, naglabad pa rin akong Labad yun. Oh, Ilabi pa kay wa patay panihapon. bitaw, sakto giga. Asa man tag ipalit ron og pagkaon, nga wa naman ka kay kwarta. Ikaw na eh. Yan o saman, wa di kay kwarta. Wa, kutom na rabada. Saman, kiring, mukuan ka, muinom kag dugo sa tao. Joke lang. Ang liog Pagkatawa talaga. Karang, saman, murag, gutom na gitinuod, ha? Huna-huna sa diha. Sige. Kadit, maguna-huna ko, ha? Maguna-huna so. Oops. Kadit, ha? Kadit. Kadit. Gamay lang yun. Focus kayo ko. Aha! Yes! Bogart nga, no? Nakakita, nakagsulbad sa tong problema. Yes! O Girlie Anthony! Sayon ra kayo ang sulbad ng atong problema. Sayon ra gid kayo! Onsa man. Ka-bright gid nimo, Bogart. Sulti dayon kay gutom na kayo ko og paghaw pagyod. Unsa may solusyon ining atong kagutom? Inom tagdaghang tubig. Unya, matug dayon ta. Unsa? Arin Milat. Paulin ni Miss Baynonoy. Balik ba yaog maajik ko? Di namin mo balik. Ansa? Balik to Milat. Ay pagtuo ning bakten. Balik ka og ba? Aron, sugoon sab ka? Suportahin lang na, bay. Tunay guta. Ang buhot ni mo. Isra ko na ning pultahan, ha? Sipog na mo. Ulat. Atras, Baynoy. Atras. Ay. Sige, isira na. Kadiyot, way goodbye kiss diha. Aray! Kasakit sa akong ilong nga naigo sa pultahan. Tagam! Ulit tao eh! Murag tulunay palanaw sa akong ilong. Salitiw di ay. Ay! Mura na magandang paluwas lubi. Ang langgam tapian. Magyaw-yaw na sa turog numero. 399. 399. Ati. Sus. Nagyaw-yaw yun ang numero. Ako to ligasan. Hala. 399. Ako 309. Ako na. Para ulit ka. Unyang kuhan, ugbas kami. Ay. Wala. Wa mi mangutan na to, koy. Stokoy. Kay sakit kanya kong ilong nga naigo sa pultahan. Tara yan. Tira lang ang imo, koy. Mga klase-klase nga buaya sa Pilipinas. Number 1, Crocodilos Cruntactoros. Usa man na. Mane buaya nga sagad mga substandard o ghost project. Bangag sa ilong. Ikaduha, Crocodilos DPWH Ross. Unsa man na to, koy? Mane ang buaya nga kusog manguha og kickback o porsyento sa mga proyekto sa gobyerno. Bangag sa ilong. Ikatulo, Crocodilos Congressmanos. Uyala, unsa naman sa na? Mga daghan kayong klase sa buhaya nga only in the Philippines. Pakitaan sa kanila tagunog Mr. Chair. Bangag sa ilong. Luod-luod lang. Nangayo pa goodbye kiss ang putot nga lagom.
Ngayo pag goodbye kiss. Ano siya? Siniswerte? Ang gawag yun ito ko, bay. Lagi? Maori buwa nga, pero may makatunong suslingaw lang ako, eh. Lingaw kayo, Koy. Labi na itong crocodilos congressmanos. Baynoy. Ha? Gibati ko, hapit ako sub... Ang akong gibati, hapit ako subtang lalat. Naksa? Wala Baynoy. Hapit ako subta sa humot kong lalat. Nga nung nakasulti man kuno ka, ana. Diriyot pa magani ka, mamumos sa diyang mo goodbye kiss na unta. Pero kalit lagi siya daan nilalat. Paraig man to iya, ha? Paraig man to? Paraig to iya, hoy. Basta kay hapit ako subta niya. Kung inigsugot ganing lalat, apakasala yun me. Ug matuma na ang pangandoy ni Nanay Maria Picat nga makabaton og apo nga cute la. Unsa, Dok? Mao kina, Miss Takla. Kinanglang i-undergo na yun og operasyon ang imong mama si Mala. Alagay po na ko nga doktor ko ako katangtangin nga akong pagaw. Natimingan lang yun. Aron sa ingon ba, nga ang imong inahan matangtang ang klaging sa dugo sa iyang ugat sa ha? Dok. Delikado kay kini nga procedure, Takla. O posibleng ikamatay ni niya. Pero, tiguwa nga man si Mama si Mala, Dok. Dili ba ni delikado ang operasyon sa iyang sa iyang pangidaron? Delikado lagi yun. Bawag yun na. Pero di sa mahimong pasagda ng iyang sitwasyon. Tungod kay matagkaroon og unya, mubati siya og dizziness, pagpanlipong ba, og shortness in breathing. Maglisod siya paginawa kay lack of oxygen ang iyang Dok. Urgent kayo nga needed yun nga maoperahan ng imong inaan. Kung mao na, Dok, ipahigayon dayon ang operasyon sa labing daling panahon. Miss Takla. Pero kinahanglang may pirmahan kang waiver. Waiver, Dok? Kung successful ang operation, maluwas ug malugwayan kayod ang kinabuhi niya. Pero, tungod sa pangidaron sa imong inahan, posibleng ikamatay niya ang operasyon. Dok! Bogart! Ayoko nga! Bogart! Ikaw man din na. Ako ni. Sige mo nga, ilagaw ka, gini mo. Langga, nga mo ka man ka? Wa ko makatog. Nga naman? Gutom na gyud kayo, Bogart. Kun mao, daghana pag inom ng tubig. Pero sa ingon nga, inom ng tubig, mabusog na nga, balik ni kagtog. Dili na ni mahimo, Bogart. Mamauli na ta sa ato sa Visayas. Mamauli na ta. Girly, Anthony. Kawa bayay ayo sa imong idea, oy. Gutom mo niya pa imong ng tubig. Daghan pa mo sa inyo. Girly, Anthony Ginina, naunsa ka naman taon. Ay! Abi ni mo, sultihan ti ka. Usaw man ito pag-uli, yung ti kwarta. Pangitag paagi. Lagi. Ugma, mangitag ko paagi. Karon. Karon ang gusto nako. Karon og dili ogma. Tanaw mo, lahom naging gabi eh. Maglisod tarong orasan. Bahala ka diha. Girly, Anthony! Asa ka? Asa sa imong mata. Girly! Paya, di kawas yung kanahan. Bangon ko. Apason ko siya. Mainom ito siya. Tinihira mo ito paingon. Kalit magkawa. Hanggang mo yung bayana. Girly, Anthony, where are you? Where are you? Here I am. Here I am. How do you do? How do you do? Here I am. Buang. Yan ang kantam-tawang ko eh. Huwag magkita nito bags, Girly. Asa ba ka ito siya paingon?
Tay. Tay. Ala? Tay. Mana sa dakong bigo? Bisag paon, bet. Mata lagi kamay. Ngano ka, oy? Idam ko na sa kong tatay. Sialan? Ubay, Noy. Pero sama sa gihapon dili maklaro ang iyang naong. Pulos ilong ang akong maklaro. Uy, kinsa yun ka ang imong tatay, bay, no? O, buhi pa yun ka siya, bay? Gibati kong buhi pa siya, bay. Ngano nagkasulti man ka na? Lukso ng dugo. Mulokso na ng dugo, bet ikaw? Kapoy biya ni mo, oy. Pulos ka lang hinanggaw. Si Nanay Maria pikat ragid ni mo. May magkasulti bahin sa kamatuoran sa imong amahan. Pero di man musulti si nanay. Awan to pangutano sa writer edin sa gilano na. Dugang-dugang lang gusto mo, Pajigo. Ay, ambot ni mo, oy. Pajigo karon. Pajigo! Nga no magyit ka nga. Di man musulti si nanay ni mo? Lang na niya. Kanindot unta. Kung makita ming tatay, kumplito ng akong pagkatao o makumplito ang akong pamilya. Bitaw ba no? Malipay yun ko. Nga naa ang akong tatay, mutambong sa among kasal sa humot kong lalak. Ug makita niya ang iyang umaabot nga apo. Pajigo! Makalakot ni si Bogart. Gutom na kaayo ko. Paimnon lang ko niya daghang tubig o niya pakatulgon. Nayabag siya. Kinahanglang matambala na akong kagutom. Bahala na. Mangita gikog paagi. Mutabo ko sa pikastan. Maayo kay may tindahan sa pagkaon dito. Hala! Sakyanan! Madasmagan ko! Hay naman kahas, girly. Kaganihar ko nangita niya. Pero wag ko yan siya makita. Oo, babae ito. Patay na, oh. Grabe ito. Uy! Siguro ano? May patay ko ng babae. Ginoo ko. Si girly nagkakana. Magpadul ko. Magsusi ko. Ako, hello, tapos eh. Tapos, matigas. Kaya pinatay lang ang lapir, oh. Tumabad pa. Salamat taon. Dili day si girly ang babahing patay. Sus, mingaon dyan kong girly. Labi pa siya ang tingog. Mingaon dyan kong. Gihold up day ang mga babae. Huwag gihatag ang iyang cellphone o kwarta mo ang gipusil patay. Pero di ni si girly. Lain ni babae. Kung mo. Asam ka si girly. Salamat in taon. Wa gyud ko madasmagi sa sakyanan. Og naka-break pa gyud ni. May nanaog sa sakyanan. Og miduol nako. Tiguang nga dakong tao. Dakog ilong. Og dato kay porma. Okay ra ka, inay. Bisaya. Okay ka lang ba? Bisaya lagi ka. Uy! Bisaya sab ka! Pasensya ka na, sir. Kalit kong milabang. Mutabok manggod unta ko sa pikasdan kay gigutom kaayo ko. Ay, kun mao. Niya, dawatan eh. Kwarta. 10,000 ka pesos lang ka na. Sinsiyo na ko. Ipalit nagpagkaon mo. 10,000. Ipalit og pagkaon nako. Dike. Unsay dike. Diha ka na. Kadiot, sir. Yuke. Unsa? Unsa ka na. Mahimong mangutana. Ala, pangutana. Kontraktor ka ba sa DPWH? Bangag sa ilong. Pero no, dili. Di ko kontraktor. SS. Usa SS. Sorry, sir. Sige, bye. Kadiot. Kinsa ka, sir? Ako,
si Don Arturo Asacar. Don Arturo Asacar? Sige, mula ikaw na ko. Kay gigapuy ko sa biyahe. Gikan pa ko sa Africa. Namusil mga wild animals. Unsa man di ay ka, Don Arturo Asacar? Usa ako ka hunter. Hunter? Kanang mamusil og mga hayop? Driver! Igaham, driver. Larga na. Hintay, bye for now. Salamat! Salamat kayo, Sir Arturo! Mailanga dato kayo tong tawhana. Usa siya ka Don. W-O-W. Wow! Puyoy. Asal makas girli, Anthony? Huwag kahangan na nabaho na to. Nang-apply sa DYHP og janitress og nagmap na to karon. O ka naglingkod ka na to. Nagtanaw og cellphone. Pwede kayo. Pero binuang niya kung una. Binuang. Takam na nagpasagad akong utok. Ay, takalagdagan na. Pero, kaganayaragi kong nangita niya. Adik gito manarbaho kay siguro. Manarbaho to, masige man to kalit. Dugay mo ito mabot. Gusto. Di ito manarbaho. Nabuang niya kong utok. Oops! Uy! Di ko ba yung masayo? Yamatra! Kara! Di ka ni Bi! Agdaan pa kung ikaw gina! Dali! Agit lagi! Dali mo ko! Lingkod! Mga unta! Hanggang basta puno yung baba mo, aksyon kawa yung paggaw na. Kaon dayon. Mukhaon dyan ko, kay gutom kay ko. Kadit. Kadagan ko din yung di-order ni mo. Asa makagibaya din eh? Ayaw ka balaka. Much money ko. Onsa? Kita ka ini. Uy, kadagang kwarta na. Gikan ni sa taong diriyot makaligis na ako. Unsa? Pero, unya na ta magsulti. Manglamoy una ta. Kini. Lamoy to the box. Mo paulit na ko, Madam Marimar. Kay mulahos pa ko sa ospital ni Mama si Mala. Ay, swat! Dahom! Kunwa pa lang ma-hospital si Mama si Mala ni mo. Poggan tagyog ka. Kinagan kayong, mangitang customer ni mo din ni. Daghan kayong mangita ni mong customer. Sila si Ricky, sila si Randy, sila si, si Pizza Tutayad. Aguban pa. Mao ba? Pasensya na ka, Madam. Unya, kanusa man maoperahan si Mama si Mala ni mo. Dahom! Gibati mo kong kakulba ba yun, Nunoy? Ngano ka diya may jigaw? Gibati kong hapit na may magkita sa akong tatay. Badi ha? Tuol na ko, bay. Kay kusuga yung kulba sa akong dugan. Hapit na may magkita sa tatay. Na? Butanging nagtuwad ba jigaw? Usaon ko ninyo pagkita? Ngawa magani ka, makaila si mong tatay. Bitaw, no? Ikatuhog na rin na ba jigaw? Bunga rin na si mong duka. Hay, pagyod. Yan ako sa ospital. Musoda yun ko. Kumusta naman ka si Mama si Mala? Yan ako siyang kwarto. Musod na ko. Unsa na itabo din eh? Si Mama si Mala. Wala maglihok. Itabang siya sa mga doktor. Ma si Mala! Dok! I'm sorry, Miss Takla. We did our best, but our best is not enough. Dili kini tinuod. Buhi pa si Mama si Mala. Buhi pa siya. Mama si Mala.
Kalamig yun, girly. Oh, ikaw, sa kalamig yun kayo. Liwat ni mo. Okay. Karon nga busog na ta. May mo ba ang saysayan ko mo kung diin kagikan anong daghang kwarta, ha, girly? Okay. Paminaw, Bogart. Mauni ang nahitabo. Unsa? Mao ka na ang nahitabo? Oh, Bogart. Hinungdan nga may kwarta na ta. Taas nga tao? Oh. Tisoy o gwapo? Oh. Pero ang naong dagag ilong. Dagog ilong. Dakog ilong. Unya, adunan. Nganlan og Don Arturo Asakar. Kana. Mao kana. Asakar. Dato gid kaayo siya kay kining 10,000 nga iyang gihatag. Para kaon lang kuno ni nako. Sinsiyo ra ni niya. Yamat, sinsiyo lang. 10,000, sinsiyo lang. Unya, asa mo siya karon? Kay mga dagnang sinsiyo. Kanang sobra pas gikuot na kong kwarta ba? Nagdama ka sinsiyo? Misirit na tog sakay sa iyang autong limusin. Limusin? Kanang auto para sa mga adunahan. Bangan sa ilong. Dato gina itong tawana. Dato gyud. Don God. Bitaw no? Imong tatong ipatambalan imong paggaw. Wa na lang oy kinakadawat naman ko ani. Bitaw. Ang importante, nga gwapa og sexy ko. Maayo pagyud kong musaya. Kabantay ko na. Bitaw. Mabitaw na gikainlaban ako nimo. Og nalipay kayo ko nga may kwarta na ta. Aron mamauli na tas ato sa Visayas. Okay. Mauli kita. Naunsa ang taon ka, uy. Hay, mauli ta. Dili na ko din, Bogart. Kadiyo target. Wa ba ka magkabantay, ha? Gitaban to ang gani ka Dinis Manila. Mauli na inuunta. Pero dili nalagi ko din Mapas mo ta Dinis Manila, Bogart. Di mo'y tubig lang mo ipakaon ni mo na ko. Ikaw ko rin usap sa tubig, milalim ba? Jerry Anthony. Daot sa borgya pa nilawas. Kadiyot o na. Biyayo na mininyo ni Mama si Bala. Ma'am. Mama si Bala. Yan ang kipihaan man ko di mo. Yan man. Dili ba diingon man ko nga buhaton ako ang tanan. Bisan pag ibaligyan ako ang akong lawas o kalag, mabuhi lang ka. Pero imo ko ang ibiyahan, ha? Ngano man. Nibiya ka gawa malagani ka makapanamilit na ako. Masimala. Magunsa naman lang ko karon nga wa ka na, Ma.